aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Hapit na siya mukayang sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang pulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong himsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalampanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion Ginoo sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo ug amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa. Gawas nun pa ang pagsulti sa kahanginan dinhi sa kahanginan pagsulti sa kamatuoran. Magapanalangin ka niining nga programa o kining estasyon. Itugot mo unta Ginoo nga niining nagakahinapos na nga kapanahonan, mahimo kining instrumento sa pagpaila, pagpasabot sa mga pulong sa kaluwasan ug ang mga tawo nga nagapaminaw tuguti Ginoo nga maghatag ka og pansin o pagtagad alang kanila diin ang pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ang mga pulong nimo nga ilang ginapatalinghugan makapausab ug makapabag-o diha sa ilang mga kinabuhi ug sila Ginoong Dios mubati paunta nga ikaw nanginahanglan ug naghulat nagpaabot kanila nga sila muduon og mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga gala sa makausapa, welcome din sa ating programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato usa nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, ato ning tanaw ni dinhi ato ning ibanan. Sir John, maayong gabi sir. Salamat ani nga programa nga inyong nahuna-hunaan dinhi sa kahanginan. Sa tinuod lang ang ako nga papa mo dawat nagyud siya og bautismo apan dili siya magpabautismo kung si mama dili pud mo okay. Pero si mama okay raman sir og ako siguro si kuya og ang kung manghod maawahi lang. Salamat sa pagbasa. Salamat sa pagbasa. Ako ning kuanon ha, ako ning dili usan ako ni i-delete ning kuan, dili usan ako i-delete ning number kay kasagaran gus mahuman atog basa diri ato mo ning i-delete kay mapuno man atong cellphone unya. Tagaay lang kog time nga magka text ta kadali or mutawag ko kadali, no? Okay, niya patay basahon. Sir John, maayong gabi ninyo dinha ni Sir Libby pangutana madain ni. So dili lang usa tanan no. Kay kinini ang anaa na may atong na pahibalo nga tubagon nga pangutana. Okay, ato ning basahon. Brad John, dako gyud nga panalangin kini nga programa tungod kay sa siyam ka tuig namo nga naglaroy-laroy sa kalibutan nga nabulag ni sa pagsimba tungod sa kasilo o kahiubos. Pero ambot bawa namo tuyo nga maka-open mi sa radyo, wala may tao unta nga nagsulti namo nga maoning programa ha, pero amo ra gyud nga na ablihan kining programa ninyo og unya na dinhi nagsugod ang among interes sa pagpaminaw kanunay og kami andam sa pagbalik sa pagsimba og saniwa sagdi lang okay di po din ako kuanon ha di man nako ni kanana ang diliton no kay kanako amagod ni na some text missing manggod
Okay, napatay basahon. Sir, sa inyong programa, among nasabtan nga dunay mga tao nga nagpaminaw mga relihiyoso pod. Unya, medyo muhimo sila og padungog-dungog, mura ba og ilang i-reject ang inyohang gipasabot kay ang ila maoy hosto. Awa man ay problema. Awa gyud ay problema nga naman. Tungod kay ang amo diri ang pagsulti lang sa pulong sa Dios, ha? Ang pagsulti lang sa pulong sa Dios. Unya, ang bahala manalangin niya ng pulong sa Dios nga among gisulti ang Dios. Bisag unsaon pa na nila pagnigar, bisan unsaon pa na nila kanini ang inunta tuis o paglubag, magapabilin gyud ang gahom sa pulong sa Dios nga magausab ug magabag-o dinha sa kinabuhi sa tao. Kung ang kamatuoran imong isulti, natural na ay makabig sa kamatuoran. Kaysa naman magsigi kag sulti sa giingon nimong kamatuoran pero sa tanan ginapalingog-lingogan. Last text nga akong basahon. Sir, mga abang taan naman inis. Okay. Magkuantag lain. Okay. Daghang salamat Kuya John kay si Manoy Rostum magpabaybusadi na di na gid tingali maproblema si mama ka ibaligya man ang among kanding kay iinom og isugal sa madyong. Salamat kaayo kuya. Kana good news gina. Good news na. Munay mga bunga sa pulong sa Dios nga ginapugas sa kahanginan nga dunay mga kalag nga nangakabig sa nagkalain-lain nga mga lugar o mga dapit. So salamat sa kaytas-an nga kining programa dinhis kahanginan wala ni mahimong hawsyaw, ha? Wa ni mahimong hawsyaw nga mura lang ba og mahug lang og inunta decoration lang, ha? Kundi nagapanalangin ang Dios nga dagadala og mga kalag sa pagpangalaga diha kaniya sa daghan nga higayon og sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit. Well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad nga malili o matan-aw diha ang atong monitor aron mahibaluan nato og diining nasuras kalibutan o mga dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga listener sa radio ug atong tanan nga mga viewers. Atong gina-welcome sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Unya makahimo na mahigala sa pagpadala namo dinhi og mga mensahe pinagi sa pag-text no sa amo nga mga number ni Brother John, or pwede mo maka-message sigala sa atong Facebook live no. Unya pwede mo kapadalag pangutana or greetings ba kay noon. Unya atangin ni higala panahon sa pagtubag sa pangutana, kalipay namo ang pag-receive gikan ninyo sa inyong mga participation, mga contribution nga mga tubag sa pangutana nga atong gina-take up din no. Unya palihog lang pod among ipahinumdom sa tanan natong mga viewers nga atong i-share mga higala nga to sa atong mga friend ang atong programa para sila makapamati pod sa pulong sa Ginoo. Okay, dili ta magdugay ato ning lantawon ang mga nakita nato sa screen. Atong pipila ka makhigilaan nga dunay mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Niya si Robilin Villaganas ni Cesario. Good evening sa inyong tanan. So, maayong gabi Sister Robilin. Maayong gabi niya din ha, Mads, sa Masbate. Kumusta si Panstuto din ha? Unya, kamong tanan niya, si Tubi o si
Job. Sa Isla Silutungan, Brother John. Kuha mo ni daghan mis balay watak may ibaw, balay di asa sa kanana ang Cebu City, may balay sa Masbate, may balay sa Kawayan, may balay sa Isla Silutungan. Last Last na kong adto nagtukod na pod og balay dito sa Hilutungan. Salamat mads nga ang Ginoo nagbubo sa iyang panalangin sa inyo. Niya ang Dios dalaygon sa iyang mga kamot nga nagbukhad aron kahatagan mo sa tumang panalangin kay daghan sad natabangan ani nila Brother Libby sa mga simbahan o uban pa panahon sa ay magwali nanginhanglan og tabang sa ilaha. Gaan kaini sila og kamot unya mabaw pod og bulsa niya mo na nga tingali maoke sa ilakang kuan mo nang kuan gid sila sa Ginoo panalanginan. So dalaygon mo din hamads ang Dios magapanalangin yung tanan. Kumusta na lang ang tanan des Masbate des Silutungan Island. God bless. Ato sa nakita si Brother Jimel Dikino Laloses, siya amin. Niya po si Normi Binuya. Good evening po. Niya si Nora Torres Luwang Arubia. Happy midweek everyone. Ato pa rin tanawon sunahan ang pikas nga screen ato ning lantawon. Niya ay mga kahigalan nato nga nag-like o niya nag-heart sa atong programa. Niya si Jimuel de Quino Lalosis, Julio Serenio, Ginalyn Lomontad, Nora Torres, Luwang Rubia, Normi Binuya, Elmudam Flores, Mila Rose Argawanon, Perlita Hilig, Rosa Sinya. Ay Mads, may gabihin niyo diya Mads, asa naman mo ni argapon midilin or nauli na mo og Kawayan Masbate? Kiniyasad si Nisibel Villaganas Necesario, Oliver Kin Gijin, o niya Sirbilin Villaganas Necesario, Ariel Cababan, Vinisa Velces de los Santos, Nicole Bering Idar, Mike Lucina, Ronaldo Bragat, Aida Tirana, Basilio Notarion Jr. Niya po si General de la Peña Amistoso. Okay mo ni atong mga nakita sa screen nga nakig-uban nato karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon. Ani ato ning balikan pagtanaw ang pikas nga screen. Okay ni si Brother Elmudam Flores, maayong gabi ninyong tanan nga nagsunod sa atong programa. Ilabi na ninyong duha, Brother John o Brother Libby. Okay, maayos ang gabi diha Brother Elmudam o sa tanan to makigsunan diha sa Tubuso o makigilaan ng naminaw. Niasad si MGB Bangkali. Mga brad, maayong gabi. Brad Libby, kondolensya, unsa nimo ang namatay. So ako gitong pag-umangkon si Jailin, so nalubong na kagahapon. Okay, ako ning tanawon sab nga niya sa kong cellphone. Hi Kuya Libs, good PM. Great lang ko sa akong mga anak nga perming maminaw ninyo kada gabi o ilabi na sa akong mga ginikanan nga permisad na minaw sad ninyo si Tata di Aini watching from Mount Zion Church sa Camotes Island. Okay, salamat kayo no sa taga Camotes nga naminaw karon. Anya ni pagi aton tanawon Brad Duharag yun kamata ang gibuhat sa Ginoo sa tanang tao, sa tanas yawa na kanang mga tao na ay third eye, Brad. Mupatay jud nag mga tao, Brad. Okay, lakabala ka ana. Okay, mo ato ta sunan akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga atong tagaag pagtagad karong gabi na. Brother John.
Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta na aning kuan adto ta aning pangutana. Pangutana ko sir. Niingon ka nga doktrina ni Satanas nga kaunon sa tao ang gibawal sa Dios nga kaunon. Nganong nasayod ka man sir? Buot ba pasabot nga nadoktrinahan ka ni Satanas sa iyang doktrina kay nasayod ka man si Buboy ni sa Gairan Bogo. Kinigang salamat Brother Buboy. Kuan ba ka na ang wa ba mo diha nagkasilingan ni Mi Alboro? Kanini ang salamat Brother Buboy. Akong balikan igbasa. Asa na ba noon to napindot man? Okay. Mangutan na ko sir. Niingon ka nga doktrina ni Satanas nga kaunon sa tao ang gibawal sa Dios nga kaunon. Nganong nasayod ka man sir? Buot ba pasabot nga nadoktrinahan ka ni Satanas sa iyang doktrina? Kay nasayod ka man si Buboy ni sa Gairan Bugo. Okay, daghang salamat Brother Buboy diha sa Gairan Bugo. Naatay mga listener po diha sa Gairan nga kumusta na lang ni Brother Rail Hervasio Gister kanana ang Los Hervasio diha nga naminaw sa ato nga programa, no? Okay, kung ato gud nga tan-awon, Brother Buboy, wa na nagpasabot sa akong pagsulti nga doktrina na ni Satanas. Gisulti ko na, wa ko kalimot ana kay bisan pagani sa mga personal Bible study di gid nako na malimtan ang pagpahibalo sa mga gina-Bible studyhan nga kanang pagkaon sa gidili sa Dios nga kaunon sa tao ang utok niya na o ang nagtudlo niya na nga pagtulunan buot pasabot doktrina mao si Satanas. Mao nga ang tao magpili lamang asa ang iyahang sundon, ang doktrina sa Dios o ang doktrina sa yawa, doktrina ni Satanas. Pero wa sada nagpasabot Brother Buboy nga nadoktrinahan ko ni Satanas. Kaso nga lang, kapag ang tao kanunay nagsusi, nagbasa kas Biblia, dili na malalis o dili malimod nga ang Biblia, maghatag yun na og katalinuhan sa tao. Maghatag og kaalam kay mao may tuyo sa Dios nga ang tao makahibalo siya pinaagi dinhis balaang kasulatan. Kung ato ragod nga tan-awon ragod dinhi Brother Buboy, sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ingon niini ang gisulti. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Duna bayay mga tao nga walay pagtagad o pagtuo sa kasulatan o sa Biblia kay ang ilang hunahuna sinulat lang ni og tao. Pero ambot ba nganong moabot man gyud sa ilang panghunahuna, ilang mga katarunganis ug mga rasones kung Biblia na maoy basahon. Pero wala gid sila'y mahimong ikakomento kung magbasa og mga newspaper, magbasa og mga libro sa eskwelahan kay karong panahona hilabihang daghana naman sa mga naedukar ikumparar sa unang panahon. O wa magi nakahuman og kurso, wa magi nag-eskwela nga walay libro. O dili gyud ka makadungog o makapati nga moingong tuo na mamuna ng libro nga tao ra may nagsulat ana. Wa gimingon tuo na mamuna ng newspaper basa-basa mamuna nga tao ra may nagsulat ana. Wa gid kay mabatian may tungod ana. Pero ang usa ka kahibulungan nga kun ang Biblia na gani mao'y hisgutan basahon, hilabihang daghanas mga tarungan nga sinulat lang og tao ug daghan sad nga tao nga maglikay-likay kung Biblia na ang pag-usapan. Nahinumdum bitaw ko nga gikan ko sa
isla sa Hivitngil. Ug unya pagtabok na nako pauli, siyempre gikuha nako ang motor kay gibilin ko man kay di kuha man lagi adi naman pud pwedeng adadon ang motor ngadto, gibilin nako. Unya sa bisan asa ta maglakaw-lakaw munang ang mga taong nakaila kaayo nato matingala ngano manis Bradyon nga di magini kawad-an og bag nga dagko, dagko magining bag dadon. Unya sa pagdiha nako sa Kawit, dunay checkpoint sa mga pulis. By the way, maayong gabi gyud sa mga kapulisan diha sa Kawit, diha sa Daan Bantayan, sa San Remigio, dinhis Bugo, no? Kining mga dapita o lungsura mo gi kanunay halos kada adlaw na akong maagian. So sir, saludo gid ang duha nako kakamot, apilon pa nga akong tiil. Ako dili man ko himantayon pero mag-observe man ko. Salamat nga mga friendly road na kaayo gyud kamo karon. So thank you so much sir. Taas noo gyud ko basta pulis na ang hisgutan. Kay kini manggong kuan lugar nga way makitang pulis, pastilan. Delikado. Apan og naay pulis, bisag uniforme lang ang makita sa mga daotan, matarong na kadali, mabuta na. Kay mahadlok na muna nga ang pulis dako gyud ug ikatabang sa atong komunidad. Mao na nga mag-istorya ko kung anak kay mukuyog man na gyud usahay. Moingon ko nga naa na gani mga bad elements. Kinahanglan mag-ampo ka kang Jesus kay si Jesus powerful ug unya wa kay laing maduol moadto kas pulis mangayo kag assistance kay ang pulis very good na mo help na sa imo. Muna nga ang bata hangtod karon ang iyang ambisyon nga magpulis na siya kay di lang siya magdagpusil kay bad, magpulis lang siya. Mao nay naa sa hunahuna sa bata karon. Well, ako gisgutan sa diha nga nag-checkpoint ang mga pulis, gipara ko batan-on nga pulis, kalimot lang ko kay di man ako kaila gud nga makita nimo sa mga badge raman sa uniform. Para hingon sa nagpara, sir, suri gyud sira nga madisturbo usa ka kadali kay saon nga amo maning kuan kana naa nga surprise checkpoint. Ingko way problema na sir kay inyo man ang trabaho. Di nami matingala og mahibulong ana. Ingon hingkuan siya nga, sir, pwede ba nga kay ba tag unsay sulod anang imong bag? Naku mga armas ni sir. Siya ha? Ko mga armas ni. Sa karong nagkamakag mga armas, unsa ba ka gunrunner ka? Kung dili po. Lahi mining armas sir. Armas ni hinigaban ni para sa kaluwasan. Ang tao nga mahibaw, ani sir, minus-minusan, maiban-ibanan ang inyong trabaho, unya malikay mo gyud sa delikado kung ang tao mahibaw ning armasa. Sabi ta sir, ablihi lang sir. Engko sir, kanang armas nga naas imong kilid, ang tao mahadlok ra. Pero di ka kakita nga ang tao mabag-o ug mausab, pero kining armasang niya na kung bag mausab ug mabag-o gyud ang tao siya. Ablihi lang sir. So giablihan ako pagtanaw niya Bible siya. Biblia man lagi ni ko giila ko ni sir nga hinigiban ni sa kaluwasan sa tao. Unya mo ni akong daladala sir, inya unsam day ka pastor ka? Nagtaas ang among istorya, nadugay siya, sir, sorry sir, si point man ni magitan-aw na ko sa makauban. Salamat kay sir. So padayon ko sa unahan. Unya, ingon ni ini Brother Boboy, tandaan na to, wala ko madoktrinahin ni Satanas sa iyang doktrina. Pero ngayon ka nanong nahibaw ko, tungod kay ang ikaduhang Timoteo 3:16 giingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan gyud ang Dios mo'y nagtuga, may tungod nini, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mauni ang tumong ug katuyuan ngano nga gimugna sa Dios ang balaang kasulatan aron ang tao matudloan. Pero ang tao kadaghanan maglikay-likay o dili maminaw sa kasulatan. Muna'y problema karon. Sunod, mga kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gusto Diyos Ginoong tudloan ta. Unya, alang sa pagpamadlong. Tungod kay dunatay mga taras, mga kinaiya,
nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, pinaagi dinis kasulatan, matudluan ug mabadlong ta. Ang sunod gisgutan alang sa pagpanulid. Kita magong tao nahulog ta sa pagpakasala. Apan pinaagi sa hiwi ug baliko nato nga kinaiya, pinaagis mga nasulat sa kasulatan, matulid na matanos munang alang sa pagpanulid. Ug ang ikaupat nag-ingon, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Timan ininyo higala, paghimog gid mo og research ragod paniid mo, itandi ninyo ang mga tao nga nakigsuod diha sa mga nasulat sa Biblia ug sa taong wa ug unsay kadako gyud kaayong kalainan. Kung sa baba pa lang makita gid nimo ang kadalian sa wa gid nakigsuod sa mga butang nasulat sa Biblia, kalamre, kolera, inatay, kalibag dugo, yawa, pinisti, mao gini kanunay nga naa gyud sa baba. Pero sa tao nga nakigsuod sa mga butang na sulat sa Biblia, dili gid na nimo madungog og mabati nganuman kay gitugan ni sa Dios alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Sa laktod pagkasulti, kung gusto kang mahimong matarong kay dautan man gyud pa, wa tay lain nga masusi kundi ang balaan nga kasulatan. Unya kung atong basahon Brother Buboy diha sa diha sa 17 nangon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa ang pagkahingpit ug pagkasangkap wala gyud kay lain nga maluuman gawas nga imong gisusi ang pulong sa Dios dinhis balaang kasulatan. Well, adto na ta, Brother Buboy, nganong nahibaluan nato nga kanang iya na ni Satanas, iya sa yawa na nga doktrina ang pagkaon sa mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Timan sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 7, 15 paingon sa 17 mauni ang gisgutan. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihoy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Tandaan, ang gigikanan sa tao sa pinakaubos ug pinakagamay gyud abog unya giumol sa Dios. Busa wala gid kay rason nga magpagarbo, magpadako gas imong kaugalingon kay bisag unsa pay imong posisyon o bisan unsa pay imong propesyon. Timan-i gikan ra gyud kas pinakaubos ug pinakagamay nga butang nga abog sa yuta ug inumol sa Dios. So we are equal, kung mamatay bitaw ang tao pod o bisag unsay propesyon, bisag unsay kanana ang posisyon, lungon ra gyapon, minterior gyapon. Muna death is the equalizer of all level. So ingon yan nga gihuy-pan sa Ginoo ang buho sa ilong sa gininhawas kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi, dili nang pagunahuna sa uban nga inig kamatay sa tao mubalik ang kalag. Usa lang na kadinahom-dahom nga way igo nga basihanan. Karon sa diha nga ang tao dunay gininhawa, Brother Buboy uban sa tanang naminaw, pamatiin ninyo ang Henesis 2:15 paingon sa 17. Niya timan nagingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Ug si Jehova nga Dios nagsugo, timan sugo na ni. Ug si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo og sa dautan, dili kamo magakaon sa bunga niana ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo niana mamatay kamo gayod. Subot ipasabot nga ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao usa ka kinabuhi nga walay kamatayon. Busa ang kamatayon wala kini mahidungan
diha sa kinabuhi sa tao, sa diha nga ang tao gitagaan sa Dios og kinabuhi. Ningon siya pag-ila sa maayo og sa dautan. Timan Brother Boboy, ang gisulti dinhi pag-ila sa maayo og sa dautan. Mauna nga ang kamatuoran, timan Brother Boboy, aron dili mabisto ang kinaiyas yawa, ang kamaturan dili na niya i-remove diha dayon sa tao, kundi iya lang ng dugangan, iya lang ng punan ug bakak. Kay kung iya dayon na diha i-remove na niya sa tao, mabisto mailhan dayon ang yawa. Busa ang kamaturan sa gulan na sa yawa ug kanang bakak. Niya prueba. Tanawa, ang gisulti baya gyud nag-ingon nga dili kamo magakapag-ila sa maayo og sa dautan, di mo magkaon. Pero tan-awa unsay gipuno ani nga kadto kuno mansanas. Walay specific name nga mansanas to. Giingon lang between good and evil. Morning na dungog sa kadaghanan nga si Adan ug si Eva nakasa kay gikaon nila ang mansanas. Pero wala man to'y ngalan gisulti dinhi. Wa nganlig mansanas ba? Wa manganlig sabana, mangga ba o kay mito? No. Giingon lang between good and evil. Pag-ila sa maayo o sa dautan. Mauna, Brother Buboy, nga importante gyud ang tao makahibalo siya sa pag-ila sa maayo o sa dautan. Sama pananglit sa kwarta nga fig, kwartang mini o dili mini, kinahanglan nga ang tao makaila siya sa pag-ila sa tinuod nga kwarta aron nga kung naa ang mini nga kwarta, makaila dayon siya. So karon bantayan nimo na, Brother Buboy, nganong kanang nahibalot nga doktrina na ni Satanas kanang pagkaon sa butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Pamatii ang Henesis Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 6. Dinhining lutaw ni, Brother Buboy, ubal sa nang naminaw karon. Now, karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og ang bitin miingon sa babay, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Tanawa kung giunsa ni siyawa. Wa man mag-ingon ang Dios nga dili mo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ang giingon sa Dios, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan gawas niyang usa na astaliwala, dili mo magkaon sa bunga niya na ni maghikap kay sa adlaw nga mukaon kamo niya na mamatay kamo gayod. Timan nga ang panagsulti ni sayawa ug kinini ang ni Eva, ang ilang gipag-usapan dili tong mga kahoy nga ang bunga ni adto gitugot sa Dios pagpakaon, kung dili ang kadtong bunga sa kahoy nga dili ipakaon. Tanawa, nag-ingon ang yawa, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ipadayon nato og basa sa ubos. Og ang babay mitubag sa bitin, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan miingon kanamo ang Dios nga dili kami magkaon sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kami ni ana mamatay kami gayon. Tanawa, meaning nga si Eva wa malimot, wa siya malipat sa balaod Ginoo. Hibaw niya mo man iyang gisulti siya wa. Unya kung imong basahon sa 4 ni pamati 4 ug 5, ug ang bitin miingon sa babay, dili gayud kamo mamatay. Ang gisulti sa Dios ug mukaon mamatay. Muna ang unsaman pasidaan sa Dios. Pero ang yawa nagpasalig nga dili gyud sila mamatay. Karon gidugangan pa siyawa sumala sa 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamumukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Kinsay nagtudlo sa tao nga kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon?
si Satanas. Doktrina na sa yawa nga ang tao pakaunon niya sa butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Mauna, Brother Buboy, nga daghan ron ang nagsunod sa doktrina sa yawa kaysa doktrina sa Dios. Busa kamo diha mga higalang na minaw niini nga programa, mamalandong mo. Tingali baya og ang doktrina sa yawa mo inyong gikinabuhian, unya ang doktrina sa Dios inyo nang gisupak, nga naman naay ipakaon o naay dili ipakaon, pero ang tanan inyong ginakaon. Tingali niya musipiat pud mo, mangaon mo og bullfrog, unya mapatay sa gyud hinuon mo. Kining mga butang nga higala nagapasabot lamang sa kamatuoran nga angay natong tukion. So muna, Brother Buboy, nga ang doktrina nga sa yawa kana nga kaunon sa tao ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Mao kanay angay natong mahibaluan, Brother Buboy. Tanawa ra gud pag ingon sa Dios ayaw kaon kay mahugaw na. Ang ahinti po siya wa mingon limpyo na. Giingon dinis buhat, giingon dinis Mateo 15, giingon dinis Marcos 7, anya giingon sununang Timoteo 4:1 ngadto 5. Unya kining mga bersikulo pastilan pagkasisiw ra man gyud unta niini. Ug ngano man gyud nga dili man nila masabtan tungod lagi kay ang yawa nagadani sa tao nga iyang supakon ang sugo sa Ginoo. Pag ingos Ginoo ayaw nagkauna, pamanti iragod sumala sa gihisgutan sa Deuteronomio 14 unya 2 og 3 nag-ingon, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga pinili og balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo nga mahimong iyang maangkon nga katawhan sa ibabaw sa tanang katawhan sa naong sa yuta. Nawa ang Dios dunay gipili. Unya nag-ingon sa 3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang mga butang nga dulumtanan. Tanawa, dunag yoy dili ipakaon sa Dios. Pero ang tao kaon yun tanan kay gawas lang kunos makahilo. Mo na nga ning ingon ta, Brother Buboy, nga doktrina kana sa yawa nga kaunon sa tao ang wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Klaro magkain ang gihisgutan sumala sa kanana ang Deuteronomio 14:3 nga matud pa, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Naagyudi ay dili ipakaon, pero ang doktrina sa yawa kaon tanan. Diin bagod di ay si Adan og si Iba nakasala. The first step and the first thing nga ang tao nakasala diha gyud sa pagsupak sa balaod sa dietary law, balaod sa pagkaon. Maunay unang nasad-an ning Adan ug ni Iba. Mauna nga kadaghanan sa mga tao karon wala makabantay sa ilang pagkinabuhi adlaw-adlaw o matag-adlaw. Nganuman ang tao mukaon katulo sa usa ka adlaw musubra pa gani tulo. Pero wa sila nakabantay nga kanang ilang gikaon wala di ay kana itugot sa Dios nga kaunon. Mauna nga adlaw-adlaw ang tao napakyas diha sa Ginoo, og adlaw-adlaw ang tao nakigbatok sa Ginoo, adlaw-adlaw gihimaya sa tao ang yawa kay maoy kalipay sa yawa nga ang tao musupak sa balaod sa Ginoo. Brother Buboy, ang imong gipatalingugan karon pulong sa Dios. Unta ang pulong sa Dios kamong mga naminaw inyo kining pagadawaton. Usahay mo abot sa pangatarungan sa tao. Apareha man lang na, Ginoo man lang na gihapon, lain-lain lang tag relihiyon. Yes, tinuod na. Pero kini nga programa, purely the Word of God ang gitudlo dinhi. Wa ta magtudlo og relihiyon. Pero tungod ba kay Ginoo o siguro kanang luwas, dili oy. Si Kristo namulong na daan, nagpasidaan siya. Sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21, nag-ingon si Ginoong Hesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Tanan bang nagampo?
Tanan bang nagsimba? Tanan bang nangalagad sa Ginoo mga langit? Dili. Akong balikan ang gisulti ni Ginoo Hesus. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Brother Buboy, timan kung gikaon gani nimo ang wa itugot sa Dios nga kaonon, ang imong gisunod si Satanas, ang iyawa, unya giunsa nimo ang Dios, gisupak. Ang gisulti ni Jesus nga ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Busa sa adlaw unya sa katapusan, Brother Buboy, daghan ang mapahamak, daghan ang mga laglag sa rason nga wa magsunod sa kabubuton sa Dios. Ang atong gihisgutan karon gitawag kana og dietary law, ang balaod sa pagkaon, kay ang 10 commandments dili man na matawag og dietary law. That is a moral law. So ang atong hisgutan, dietary law, balaod sa pagkaon. Tungod ni ana, Brother Buboy, mas pinakanindot yun nga imo ning gipangutana og na-bless ang uban sa pagkakaron. Pero timan nga tingali kamong mga naminaw diha sa inyong mga radio sets og mga pakyas unya mo. Ang hisgutan sa Santiago 1:21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timan ang gisulti, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Wa magingon dawatan Diyos kaaghop ang tinanom nga relihiyon kay arang makaluwas yung kalag. Tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala, kutob sa naminaw nagsunod ning atong programa. Unta diha sa inyong mga kasing-kasing, anda mo nga modawat sa pulong sa Dios aron mga luwas ang inyong mga kalag. Sa 22 nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Tanawa ra gud ha. Tanawa ra gud ug unsa ipadawa at ang pulong sa Dios arang makaluwas tong kalag. Hinuon tumanan niyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kung duna di ay taong igo lang maminaw niya di mo tuman, naglimbong ra na sa iyang kaugalingon, ug si Jesus miingon nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman. Kung di ka man gani malangit unya sa adlaw sa katapusan, kana kaywa ka magtuman karon. Hinumdumi ka na, Brother Buboy, uban sa tanang mga naminaw. Mabuhay ka ug dalaygon ang Dios nga nagapaabot sa imong dalunggan sa mga mensahes kamaturan sa kaluwasan. Busa, dawata ang mga perlas sa kaluwasan sa atong mga kalag o sa pagbalik ni Ginoo kita uban kaniya diha sa gingharian sa langit. Well, daghang salamat, Brother Buboy, uban sa nang naminaw ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw ug dugang pagpasabot sa inyong natinawan ug nakasabot na nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, digan salamat, Brother John. So, palihog daw balik ug basa atong pangutana. Okay, kadali lang kayo, Brother Libby. Ako sa ring basahon mensahe ni Brother Nimi. Okay, maayong gabi ninyo, Pare John, Pare Lib. Si Pare Nimi hilig ni. Palihog ko sa akong panawagan sa among tiyo Francisco Oliamot og tiya Dideth sa Sugod, Southern Leyte, og tiya Rita Oliamot Arisgado sa Tugas, Tabango, Leyte, og si Dong Bob Rituya sa Tuburan, nga si Tio Ponso Oliamot sa Nailon, Bugos City, namatay kagahapon. Hinaot nga makaari kamo diri sa dili maayong reunion sa atong pamilya. Ang nagasibya si Bradnimi Hilig sa Nailon, Bogos City, Cebu. Ako ni utron kay importante ning panawagan higala. Okay, ingon din ang mensahe nga mayong gabi
inyo pare John, pare Lib, si pare Nimi ni, palihog ko sa akong panawagan sa among tiyo Francisco Oliamot o tiya didit sa Sugod Southern Leyte o si tiya Rita Oliamot Arisgado sa Tugas Tabango Leyte o si Dong Bob Rituya sa Tuburan nga si Tio Punso Oliamot sa Nailon, Bugos City, namatay kagahapon, hinaot nga makaari kamo diri sa dili maayong reunion sa atong pamilya. Ang nagpasibya si Brad Nimi Hilig sa Nailon, Bugos City, Cebu. Palihog lang po di ay kinsay mga silingan, kinsay makaigsunan sa pagtuo nga nakadungo o naminaw karon. Palihog lang og sultihin ninyo para nga mahibalosad ang natungdan mga higala. Ani ato saning basahon kining atong nakita sa screen, mga kahigalaan nato nga nag-send og mga mensahe. Niya si Elena Kimno, maayong gabi nag-send siya mga heart. Anya niya po si Nineth Gabisay. Mami, may gabi inyo des Ormoc City, mami. Salamat sa pag-view. Anya niya sad si Roy Laksa. Sir, asa nato mabasas Biblia ng Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Aha, kana. Bible base man kaha mo. Oh, kana na Brother Libby kay ato na nga tubagon pangutana man na. Unya wa may lain kasagaran nga mogamit aning terminos pangutana kini man sang mga certified fake defender. Niya sa dilang ato nang tubagon. Mo bitaw na nga kita diri wa gid ta nagsigig pasigwar anang relihiyon ang atong gikuan pulong sa Dios, pero naagi tao nga monitor sa ato nga gipanghisgutan. But it's okay. Okay, ni Asad si Nisabel Bilaganas de Cesario. Good evening, Kuya John, Kuya Libby. God bless always. Niapod si Brother Nilo Itang. Mayong gabi, Brother John, Kuya Libby. Og sa mga naminaw karon, God bless. Anya ni Asad si Edward Genereyes. Good evening ninyo di Adira, Kuya John, o Kuya Libby, o sa tanang naminaw. Niapod si Sister Amelia Bisabilia, maayong gabi kanyo God, kaninyo. God bless kaninyo, mga brads. So God bless also Sister Amelia, o kauban ni Brother Alan. Okay, akong, masa to Brother John, ang pangutana? Well, ato ning basahan ni mangutana ko, sir. Niingon ka man nga doktrina ni Satanas, niingon ka nga doktrina ni Satanas nga kaunon sa tao ang gibawal sa Dios, nga kaunon. Nganong nasayod ka man, sir? Buot ba pasabot nga nadoktrinahan ka ni Satanas sa iyang doktrina kay nasayod ka man? Si Boboy ni sa Gairan, Bugo. Okay, daghang salamat, Brother Boboy, no? Mahitungod nga ng puntuhan, nagisgot ka magnasayod ba, na doktrinahan ba ni sa doktrinang Satanas. Ang Biblia higala, kung imong ton-ani, makahibaw kag unsang doktrinas Ginoo. Kay ang nakasulat sa Biblia, doktrinas Ginoo. Og ang mga pagtulunan nga against dinhi sa pulong sa Ginoo, mo na doktrinang Satanas. Kanang pagsupak ba sa gitudlo sa Biblia, kay kung imong basahon ang pinadayag 12:9, si Satanas ang maglilimbong sa tibuok naong sayata. Pero tibok kalibutan siya maglilimbong. Nagbasahon ni Mang Juan 8:44, wala siya labot sa kamatuoran. O niya, siya sad ang amahan sa bakak. Bakakon siya. Mao na igalang nga mo na kinayang Satanas. So ang doktrina ng Satanas, nahibaw may kay kanang doktrina sa Satanas, mao man ang pagsupak sa unsay gitudlos Ginoo. Muna yung doktrina. O yang ipatuo nga kanang doktrina sakto. Pag-ingos Ginoo, adan iba, makakaon mo sa tanan nga mga bungas kahoy sa tanaman. Apan sa kahoy sa pagilas may dautan. Di ka mo magkaon na aron dili ka mo mamatay.
Kaniya mo na doktrina sa Ginoo. Di sila pakaonon. Kay na ay resulta kung makaon sila. Maabot ang kamatayon. Kay gibuhat sa Ginoo ang tao nga di mamatay. Pero maabot ang kamatayon tungod ug kung musupak ang tao, moabot ang kamatayon sa tao. So ano kaya sa Ginoo, dili pakaonon sila. Kay aron mabuhi sila hangtod sa katapusan. Mukaon sila, mamatay sila. Pero unsay gibuhat ni Satanas? Kipangutana, giingnan Satanas sa iba. Di ay giingnan mo sa Dios nga dili mo pakaonon sa tanan nga makahoy sa tanaman? Hindi mo na mo ignos-gino, di nga turungan sa iba. Pakaonon mi abitin sa mga kahoy dinis tanaman sa Eden. Except gawas ni anang kahuya sa pag-ilas magdautan. Gidid-an mi sa Dios ana. Kay mukaon mi ana, maabot na mong kamatayon. Gidoktrinahan dahil sa tanas. Sa adlaw nga mukaon ka man dili kamo mamatay. Mahisama noon kamo sa Dios. Muna doktrina sa tanas. Karon kay hinto o man si iba sa doktrinang Satanas kay nagtuo man siyang murag tinuod, nagtuo siya nga baka kon deng Ginoo man ang kalakiha. Tuo siyang tinuod to din kaon siya. Pangutana, kisa may nagsultindas tinuod, miabot bang kamatayon sa tao? Sa diha nga naglapas siya ng siba, miabot higala ang kamatayon sa tao. Tungod sa paglapas sa atong unang ginikanan. Gani sa Roma 5:12, pinaagi sa sala nga nahimo ang kamatayon Mikaela sa tibuok kalibutan. Muna nga point diha ang doktrina sa Satanas, pagsupak sa doktrina sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo, ang baboy hugaw ayaw mo kaon ana. Ayaw mo kaon kay kung imong basahon Isaias 66:16-17, nagsaad ang Dios ang nagakaon sa unod sa baboy og ang dulumtanan sa adlaw sa katapusan pagasunugon sa Dios. Muna doktrina sa Ginoo. Pero doktrina sa Satanas, pagsupak ana, kaon ta ana kay nahinlo ana. Muna doktrina sa Satanas, pagsupak sa Ginoo. Pagtanawa sinugdan, ato na nakita sungdanan nga ang nahitabo sa atong unang ginikanan, nakita natong ang Dios matinud-anon sa gisulti niya, miabot ang kamatayon sa tao. Ang Dios na makakigala, pag ingos ginong sunugon niya sa katapusan, mutuman gid ang Dios saad sa Roma 4:21. Munang karon mientras sa patanatuman, pili ta higala kung naghandom tang maimpierno. Tuo tas doktrina sa Satanas pagsupak sa Biblia, pero og naghandom tang matong langit, atong tuhuan ang gitudlo sa Biblia kay munay dalan paingon ngadto sa langit. So wa naman tay panahon mga higala, sa di pa hingpit tapos na itong tulumanon, ania ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panag